Hello mga gwapa, mga gwapo. Adun nami oy intro bago nga intro sa among YouTube channel. Palihog lantawan ninyo. Sa karon mga gwapa, mga gwapo no, nagtandem mi sa akong asawa sa vlog namo para ma-enjoy sad mo no. Dayon siya na nga ako ang partner sa YouTube channel namo. So kani nga mong mga pasundayag, mga pakatawa para malingaw tang tanan kay sa panahon ron grabe na kayo ang kalisod, grabe na kayo ang mga problema, grabe na kayo okupado na kayong mga tao sa tanan nga mga obligasyon na halos dili na sila makahuna-huna sa ilang kaugalingon. Munang nakabugna mi og tandem duha sa YouTube para mo pakatawa sa inyo ha. So guys, ay kalimot kung nami mga bagong videos lantawag yun ninyo para malingaw mo. So please support our YouTube channel and don't forget to subscribe, Share, watch, like. and of course like. So daghang salamat mga gwapa, mga gwapo. Guwapo. Bye bye. Daghang salamat.